ngadto sa 1.5 milyones ka pesos kantidad sa drugang nasakmit. Sulod sa usa ka buwan nga operasyon sa Oktubre sa anti-drug operation sa kapulisan sakop sa Davao Norte Police Provincial Office. Kining mga operasyon naglangkob sa Tagum City Police Station, Panabo City Police Station, Island Garden City of Samal Police Station, Asuncion Municipal Police Station, Braulio Eduhali Municipal Police Station, Carmen Municipal Police Station, Kapalong Municipal Police Station, Yocorilla Municipal Police Station, San Isidro Municipal Police Station, Santo Tomas Municipal Police Station, ug Talaingon Municipal Police Station. Gani mabot ngadto sa 76 ka mga anti-drug operasyon ang naptigayon sa Davao del Norte Police Office nga adunay 20 usab ka mga naaristo nga dalam bigit sa ginadili nga droga. Mutotal usab ngadto sa 224.76 gramos sa gituhuang shabu ang nasakmit, samtang nakasakmit usab og 111.62 gramos sa gituhuang dahon sa marijuana. Gadiin mutotal usab kini tanan og 1,541,746 pesos and 46 centavos. Kini ang nahimong accomplishment sa gipahigayong anti-drug operasyon sa Davao del Norte Police Provincial Office sulod sa usa ka buwan sa Oktubre tuig 2025. Kanunay nagahangyo ang kapulisan sa Davao Norte Police Provincial Office ngadto sa mga sibilyan nga ipadayon ang ilang pagtabang sa kapulisan para mas daghan pang masulbad nga mga problema ug madapan nga nagapayuhot sa ginadili nga droga para dili mahimong biktima ang inyong mga kabataan. Katropa, problema ka ba sa hubag-hubag sa kalawasan? Mag Sanson Plus Gold Capsule ka alang sa negosong Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri, ex-FM